Yung buntag na tanan guys, luto na po ko sa doon sa hangturon para ibaligya karon. May school na po ni. Good morning, guys. Sa Ruski Mira rin na hug atong guys kaya nagbitbit siya isang sidlanan tanawa. Nagbitbit siya isang sidlanan kay mukaan ko sa turon. Yung baji nga gamating. Luto na po sa doon guys. Para nang tao ginagmay pangitaan. Ano ba dyan na? Isno. Diba? Kung bati na dyan ta mga inahan. Kita magpakapoy-kapoy. Labi na lang tayo mga anak. Kita magpakapoy-kapoy. Magtapol-tapol. Bakod sa jo. Arong magpangitaog. Kaya nabuhian ginagmay. Isno. Kuhon mo dako ra. Diba kimi? Diba kimi girl? Nabiyo. Kaya po siya bakod. So kami guys, mamakod ba siya Gabriel. Mas 4 ka lawon, bakod na kay. Mamutos pa man nilaling turon. Ma. Abag ko tayo man, anak ko. Ano kaya kami? Nagpainit. Ano ka di pa? Napay pagtakaan sa hangturon guys. Mananawag ko rin yan ako. Need pa man siya pabugnawon. Need pa niya sa pabugnawon. Naghumanog luto sa isa itong baunanan. Kay walain man siya sa baunanan. Basta init pa kaadyo. Manawag ang Kuan kupil. Ma. Manawag iring. Nawag ang mingming ni mo? Siya. Wow! Kaon ko! Hindi ka nikaluto ro mukha na lagi ka mingming na mo. Mga mingming baji guys. Mga mingming baji. Cute kayo. Luto sa ko direct tiwas guys. Luto sa ko direct tiwas. Kita naman hagis umo. Kuanan siya. Luto luto na. Ang pangbalihan sa. Parang na brown siya. Kaya pangbalihan o nga brown na. Kugi naman sa Jess, may puhunan. Daling kalibutan na kaya di ta magkugi. Awa, Jod. Yes no. Kugi Jod. Arong ay abot. Asya balhin na dyan na guys. Gamit ra ko ngayon. Balhin na ka nga brown na siya na brown. Brown na brown. Hibali dyan guys utag 5 pesos 5 pesos each. Kung mamahig mga bata kayo magsugpod sila. Guys diba nag-amang bebe luto naman may Kim. Huwag pa na siya sugar guys. Hapa na siya butangan o kuan. Latikan pa nila. Kami mag-boy sugar. Oh yeah. Yes, kami yung sugar no. Pag mga bata pa na ito, ganahan man og na sugar. Natuktok mga chicken. Darang mga piso guys na. Ano yung mga piso? Nagtutusang hinang kanya. Palit. Tagbuyag isang liwat. Po nga, takang napunta. Karong kaluto na punta. Naman dyan na. Yes no. Ito kong luto guys. Nahuman na ka kong luto guys. Diyan na. Luto ng aking turon. Yan na guys. Luto na ka dyan. Turon na. Nakoy balik dyan pang snack sa mga chikiting. Pang baon sa mga kuyas. So, dada guys. Magbaon ang mga kuyas na nito. Tagduha ka buok. Tagduha yung baon kin. Okay. Dada na guys. Ang amang niloto. Guys, dada namin sa eskwelahan. Ang kakay na punta dari. Hinahinay. Dada sa mga baligya. Ginagmay. Turon. Manok. Amang mani. Gamay na naman dahil amang mamni. Luto kami mani. Mataripod. Popcorn.
Naghatid naman kimi guys, bitso na ko da sa hangkuan nga nang baligja kay aron hindi na magbinalik-balik ba kay taas pag gasolin na. Bahan mi daw na maligja guys na. Libo. Guys, mamahaw taninjo. Bisan daan ka rin dia. I-adobo nga pork, dia pun mi gulay. So, mamahaw ta guys. Kuning uli mi guys kay pasilong sa mis mga buhian ni nga naman may ni kabuntag hatad ni kimi-kimi mo sabay na ko ni dya magdako sang baligja dya ni uli na mga alas 8 mo uli mi darig balik kay pasilong mis mga buhian nagibili ni Jamila agahang baligja so mamahaw tanin dyo guys dia tapos Papa Gabriel kapay gitiwas na to una na ko guys kay hindi ka man nahagkaon mag-arrange pa ko dito kukuan mag-andam pa ko sa mga dadaan og balik hindi okay. Danghaw, labi na ingaron kay tinginit. Mahal pa. Gulay. Ngahan ko mukaan guys, basta labi nagnay gulay ba yan na. Dito guys. Tilin din tagaan si jag shrimp da. Tagaan si jag dakong shrimp. No nagi. Ano ijang ketchup ijang nagi pabiuhan. Dito Kimi, sisira ni mo. Chicken o shrimp natag ni ate. Salamat eh. Gan si jag dakong nga shrimp. Agko lagi buyag din oh. Agko. Ito ta. Aralami apa sa isang ketchup pa isang drawing. Nahi mo na isa mana? Ikaw na? Ha? Kana? Lajian tot. Kana kajian tot. Ito Kim, ito. Nili rin sa Papa Gabriel sa. Ito yung mga drawing si? Papa, nagnaw. Kailangan naman ka. Ingat naman sa sana guys. Wala nagnaw ni Papa ma. Nagikaon. Nagkatuday sa drawing na isa ditong Papa. Pastilan. Huwag na lang naw. Yung mata, yung ilong, yung Wa na. Kaon na ni mo. nasang dayan. Nakaon na. Ganahan sa makaon guys magkinamot. Washa naman po na si Ja. Maglasod ba ko mag-pintala? Kakaon, kaya mabusog, kaya ron ganahan maminaw si leksyon. Correct ka. Very good. Minaw, Jud. Maglasod. Lami, jag busog, kaya ron makamaog paminaw ni teacher, no? Gamay naman itong ito. Nakawin na perfect ko. Kaon, kaya ron busog ka. Ano po na imong gidrawing? Ako na po. Nakuwangan si Just Chicken ni Jagas yung dugang na po si Just Chicken nga kaon. Liog na po iya ha. Hindi ikaw. Lagi drawing namin sa mga anak. Sige, eat na. So guys, nanguli namin na Miss Bay, nahaman namin og pangninda dadto sa eskwelahan. Si Kimi nakuha na pud namo. Sa ganiha guys, pagkuha namo ni Kimi, diretso pod may kuha danis ko ni Kuya Gay kanina. Barangay Poblacion Scholarship Program Application Form kana. So mai-try og apply sa Kuya Gay dani guys sa kuan man ni siya. Para kuno nis nag-edad og 15 to 30. Adi 30 years old paubos. Sa mga iski ni siya na nakabutang na iski. So magi-apply sa Kuya Gail kay naman kuno ni kuan siya na kuno madawat ni mo 15 ba to? 15 3,000. Pa sure guys, murag 15 siguro ni. Unja mo siyang i-try og kuan. Ay apildan ni ba. Kaya sad na mag-isang edad. Kuan na mas kuya. Iski naman siya. So kuha mi form sa ugma last day ag pagpasa manipasa ugma. Majo na naman po nung ma-apel siya. Kaya rong 9 taon pa isang magamit. May kuan dugang-dugang siyang pangbawon. Majo na naman eh. Dahil natin nice na. Dahil na nabutangan siya na. O di na makitaan agad tong isang tiil bitaw. Isang tumputhaw.
Ano yung ibutangan og kanang tela, ng red. So nice na hijat di ah. Biyo na kaadyo. Dami na lang tawon ti kay murag na daghang apple nagkurumbabit. Salamat kadyo ni Jote di na arang nakabiyo ka mong Christmas tree. Arang nakadyo ka daghang kuan Christmas ball. Pasko na sa ama! Wow! Ang nice kaayo! Ipasamis among mga kanding. Sabaw mo guys, agkatong kuan ay katong na ay nahilabot sa mong buhian. Nagsiza na mo ipod si Jawog ka nang may kuan ron, kanding. So, meaning to say, magbot pasabot na guys, nakuan na siya nga na may mga kanding. So, si Zaro na mo ipod siya, maadyo rapod. Kaysa manghilabot siya sa diidyang buhi. Ang makatry pod siya og pang kuan ba, pang muhi. Inja ra ba dyan, agi dyan, ijang gibuhi-buhian. Na magkuha sa mis kanding naman guys. Mag-uban pag amang mga sigbin. Yeah, si Gamating, si Gamatoy, ug si Kibuloy. Mag-uban ag amang mga sigbin. Hindi na puyo. Ta. Ha? Ha? Hindi na puyo. Diwindi ata ng amigo. Kay puso, mamuso ta ni Gab kay atang ako anon, adubuhon. Tanggisahan ba Gab, di ah. Puso ta saging. Muso ta na. Na guys, lami man ganang puso. Natong friend si Diwindi. Free na ng diwindi oy. Ata na biguho ng diwindi kay tagaan tag lumiro. Guys no. Hindi na to. Lumiros kanang swertres. Ha? Hindi na to friend, no? So sunod adlaw guys. Sunod adlaw manguan mi dana mamuso mig. Kato to. Ang pusuan mga mig Hindi na puso. to friend, no? Di pa tani sa friend nun. Nga, pag siya So di mga pa mi friend. dari og puso sunod adlaw na. Lami magpuso gisahon. Ha? Tari ka ba rin? Si Mama, naas Mama na. Mama. Lapok sila. Buntis na siguro na no. Buntis na si Mama guys no. Yay! Buntis! Buntis na gamong Mama guys. Siya. Pag si Mumu ka ha, maragwa pa dyan si Mumu no. Ma! Wa pa buburos, wa pa buntis si Mumu. Asa man na may butang? Ka. Natuta? Eh guys, banda ninyo maglugway tas mga buhion dang panghipos sa mga kanding. Inday, injak na mananap inday. Aso na injak na mananap. Unami day ako unami. Nalabeng na ba diha? Nandiyan wik na na wik. Liwak na? So, mga kami guys, guys. Nakahalo na namin sa mga kanding. Ding! Muna nga hipos sa nagamang mga kanding. Daghan na kita yung buhi. Masakto lang kita ibuho. Nagantas probinsya magpud. Mamuhi dito ta. Kaya na may kang iriyang lugwa dyan, ha? Pati ma! Hipos na ko standing manungag. Kaya ko sungag. Hipos na ko standing. Pagkaroon. Sabira na, katurang uban. Diyan na yun kuman ipapadot to pa ng pahalo na pa si Jang Mama. Uban na rin. Kani siya kay ilahon. Ano na, ilahon siya ba? Ay, sino pang Nge. Naman ang isa. Diyan na tataon. Nge. Kimi. Naikabaw, Kim. Busog na na. Si mother goat. Busog na sa mother goat. Ngayon na siya guys. Teng. Kuanan og. Tapos isa. What's up? Si mother goat. Ug si baby goat. Ayaw ka la, goat. Kau. Buhian na dali mo. Kala ko na. Kau sunod dito. Dali na. Dali ngari. Ilya, birahara na day. Biraha ka dito, ipasunod di papa. Mag-ibot ako na rin isa. Kaya sila guys, naan sila leader. Katong inahan nga kanding. Kau, sunod. Hanara ka ma.
Aga sa pa man. Nge. Shh. Hoy, bugay. Parang kabugay. Dali na. Shh. Dali na, dali, dali. Sunod. Sunod, sunod, sunod. So manunod na sila tanan guys. Kami pitig sunod si Kimi kay masabod kami mo itig badbad. Ay tumbikim kaluoy. Tamban. Kurang babit na pod. Inunggoy na pod. Tara tara tara. Shh. Tana dumi kay hapon na ra ba inday. Kimi. Maria. Tana. Malam kag kuan kabug. Nagkihay ko. One, go! Saan, saan, saan? Makalingaw dyan sa katapos sa kahoy para mo mahimo na tang unggoy magkaon na tag banana. Pero adto po, di na po mo gawas. Da, tubo na pagka. Tubuan na po ko. Karon. Ano to? Sa una. Una na, una na. Panas pa panag kuan na. Panas pa pag-Gabriel to, nag-una na guys. Kami sunod res Kimi dari. Kaya mga kuan na mga sabod. Baga lagi ngani, kanang ngani baluy aluy ah. Lakatay. Tati suisoy. Si mama. Patay. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 46, 40. Ha? Uda na? Uda na? Ang kami butang. Silong nakasoy ha. Okay, silong swerte. Wait silong naka.